Sa ngalan sa mahanog sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Mga igsoon, maayong gabi sa tanan. Kini atong Santos nga misa, anticipated mass para sa 17th Sunday in Ordinary Time, Year C. So atong mga pag-ampo, mga igsoon, atong i-appeal ang atong mga igsoon nga nagkinahanglan sa atong mga pag-ampo, labi na gayud sa feast din ni o ingon man, i-appeal na to sa pag-ampo ang feast din ni Saint Marie Asili and Luis Martin. I-appeal usab na to sa atong mga pag-ampo nga atong mga kaigsuonan nga nagsaulog karon sa ilang adlaw natawhan. Ingon man katong mga tao nga nagkinahanglan sa itong mag-ampo, pa atong mga pag-ampo, tungod kay sila gisuway og maayo sa ilang panginabuhi, Kristohanon, o katong mga uban nga medyo nalayo na sa grasya sa Dios. Ato sang pangayoon ang kalinaw, kalinaw sa atong nason, kalinaw sa atong tagsa-tagsa kapanimalay, o tagsa-tagsa kasing-kasing. Aron mahimo kitang angayan gayon nga mo sa olog ning santos nga misteryo, maghinulsol kita sa atong mga sala, ug mangayo kita og pasaylo sa Dios nga maluluyon. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, kay nakalapas akog dako yamot, sa hunahuna sa pulong sa buhat. Sa wala sa pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampos sa Ginoong akong Dios. Kaluyan tagto sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kahit sa iyong mga tao, tinisayuta. Sa imong
magampo kita. O Dios, amo nga mahanog tigpanalipon, kun walay ikaw, walay malig-on ug walay santos. Tultuli kami nga nasa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga mayong butang nining kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Miingon kang Abraham ang Ginoo, hilabihan na ang mga mulo batok sa Sodoma ug sa Gomora, ug ang ilang sala dako kaayo. Busa mulugsong ako akon susihon kung tinuod ba ang mga mulo nga akong nadungog. Unya mibiya ang duha ka tawo ug mibadayon paingon sa Sodoma, apan nagpabilin ang Ginoo uban kang Abraham. Giduol ni Abraham ang Ginoo ug gipangutana, laglagon mo ba gayod ang mga walay sala uban sa mga makasasala? Pananglit adunay kalim-an ka tawo nga walay sala didto. Laglagon mo ba ang tibuok syudad? Dili mo ba kini pasayloon aron laman pagluwas sa kalim-an ka tawo? Sa walay duha-duha, dili magayod patyon ang walay sala uban sa mga makasasala. Dili mo kana buhaton, kay kun buhaton mo kini, ang mga walay sala mahiagom sa silot uban sa mga makasasala. Dili ka na mahitabo. Ang maghuhukom sa tibok kalibutan, kinahanglan magbuhat gayud sa angay gayud. Ang Ginoo miingon, kun makakaplag akog kalim-an ka tawo nga walay sala didto sa Sodoma, dili ko silutan ang tibuok syudad tungod lamang kanila. Unya, miingon na usab si Abraham, Ginoo, pasaylua nga mangahas ako, pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Tao lamang ako, ug walay katungod sa pagsulti bisan unsa. Apan tingalig aduna lamay kapatan og 5 ka tawo nga walay sala didto. Inay kalim-an, laglagon mo ba ang tibok syudad tungod lang kay kulang og 5? Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang syudad kun makakaplag akog kapatan og 5 ka tawo nga walay sala. Unya miingon na usab si Abraham, tingalig kapatan ra ka tawo ang walay sala. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kun adunay kapatan ka tawo nga walay sala. Si Abraham miingon, ayaw intawon kasuko, Ginoo, nga mopadayon ako sa pagsulti. Pananglit katluan lamang katawo sila. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kun makakaplag akog katluan katawo. Mingon si Abraham, pasaylua intawon ako, Ginoo, nga mangahas ako pagpadayon sa pagpakigsulti kanimo. Pananglit makakaplag ka lamang og kawhaan ka tawo. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang syudad
kun makakaplag akong kauhaan kataw. Si Abraham miingon, ayaw intawon kasuko, Ginoo, niining katapusan kong pagsulti. Pananglit aduna lamay na pulo nga imong makaplagan, unsa may mahitabo. Ang Ginoo mitubag, dili ko kini laglagon kun adunay napulo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako hinabang, imo ako nga gitubag. Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako hinabang, imo ako nga gitubag. Pasalamatan ko ikaw, o Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdaig. Magasimba ko sa imong balaan nga templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Ginoo, sa adlaw nga nangayo akong hinabang, imo ako nga gitubag. Tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran, kay imong gipadala labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saa. Sa akong pagsangpit gipatilinghugan mo ako, imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Ang Ginoo hataas, apan bisan pa ni ana, nagatan-aw siya sa mapaubsanon. Ug ang mapahitason, iyang hiilhan gikan sa layo. Bisan magalakaw ako taliwala sa kagulanan, imo ako nga bantayan. Batok sa kapungot sa akong mga kaaway, imong gibakyaw ang imong kamot. Ginoo, sa adlaw nga nangayo akong hinabang, imo ako nga gitubag. Ang imong tuong kamot nagaluwas ka nako. Ang Ginoo maghingpit sa iyang gihimo kanako. Ang imong kaluoy o Ginoo nagalungtad sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, sa adlaw nga nangayo akong hinabang,
ngagitubang. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Mga igsuon, sa pagbunyag kaninyo gilubong kamo uban ni Kristo. Ug sa pagbunyag usab kaninyo gibanhaw kamo uban ni Kristo. Pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadtong patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala ug tungod kay dili man kamo mga Hudiyo ug busa wala mahisakop sa balaod. Apan karon gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanang mga sala. Gipapas niya ang tanan mga utang, lakip ang mga kasabutan, bahin ini, o giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglangsang ini didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw nikaw, O Ginoo. Usan niya nakahigayon, nagampo si Jesus dito sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niya ampo, mingon ang usa sa iyang mga tinun-an, Ginoo, tudloi kami sa pagampo, ingon nga gitudluan ni Juan ang iyang mga tinun-an. Si Jesus mingon kanila, ingnan ninyo niini pagampo. Amahan, simbahon unta ang imong ngalan. Maghari ka unta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan. Og pasaylua kami sa among mga sala. Kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. O gayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Ug mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, pananglit, usa ka ninyong muadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabii, ug mingon kaniya, bayng, pabaylo akog tulo ka buok pan, kay miabot sa amo ang usa ka higala nga nagpanaw ug wala gayud ako'y ikadalit kaniya. Kon pananglit, tubagon ka sa imong higala didto sa sulod. Ayaw na akog sa muka, gitrangkahan na ang pultahan, ug ang akong kabataan ug ako naghigda na, ug dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Unsa may imong buhaton? Sultihan ko kamo nga bisag higala kaniya, dili siya mobangon og mohatag kanimog pan, apan mobangon na lang siya og mohatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan. Kay wala ka man maulaw sa pagpanulay, sa pagpunay og pangayo. Busa sultihan ko kamo, pangayo kamo og kamo hatagan. Pangita kamo, og kamo makakaplag.
pagtuktok kamo og ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanang mga nangayo hatagan og siya nga mangita makakaplag ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. May usaba kaninyong mga amahan nga muhatag sa inyong anak og bitin kun siya mangayog isda? Muhatag ba kamo kaniyag tanga kun mangayo siyag itlog? Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong muhatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Nan, ang amahan nga tuwa sa langit, labaw pang muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mayong gabi, mga igsoon. Sa dito pa ko sa Bohol na sign, dugay-dugay ako na sign dito sa Holy Name. Inig ka Sabado, kasagaran, muadto mi sa ukay-ukay. Kabalo na ukay-ukay, no? Kanang bargain sale ba? Unya, dito sa mga ukay-ukay, hala mamili ka, daghan kaayo nga mga klase-klase, mamili ka og unsay imong mapili. Pag adto nako sa Canada, nakabantay ko nga inig ka December di ay dapit, doon na sila gitawag og boxing time. Abi na kog boxing nga sumbagay. Box man di na nga kana dayang panahon na maunay panahon nga isulod nila sa box ang tanan nilang mga gamit o mga sinina nga dili na kinahanglanon. Mura bagag spare na, murag sobra na. Unya kana di ay mga sininaa, mao kanay mahimong ukay-ukay, no? Nga sa ato pa kanang ukay-ukay mga igsuon para sa unang mga tag-iya, murag wa nay bali, wa nay balor. Apan para sa mga mangita niini ug mutan-aw gayud ug maayo niini, hala kaimportante pa man di ay, nindot pa man di ay, ug makapili ka og nindot. Mga igsoon, sa atong unang pagbasa karon, naghisgot kini og bargaining, no? Kay si Abraham nakigbargain sa Ginoo nga unta dili niya tunawon o gunawon ang Sodoma o Gomora basta makakaplag sila og mga maayong tao ditong dapita. Mao nga nakigbargain si Abraham. Naa kana mga igsuon sa Genesis 18:20-32 nga gihangyo og maayo ni Abraham ang Ginoo. Kay ngano man mga igsuon, tungod lagi kay ang mga agulo ug mga pag-antos sa mga tao sa Sodoma nga mga biktima miabot na dito sa Ginoo tungod lagi sa dagko kayong mga sala nga gipanghimo sa mga tao sa Sodoma ug sa Gomora. Og tungod ini nakadungog ang Ginoo ug mianhi siya aron sa pagsuta ug aron sa pagsilot na ni mga tawhana. Apan si Abraham mao kini ang usa ka nindot natong tan-awon mga igsuon, representing the leaders, no? Representing our parents, for example, and leaders, no? In the family, in the community, in the church. Si Abraham nakigbargain sa Ginoo. Ingon si Abraham, Ginoo, kung dunay 50 ka tawo nga maayo aning lugara, imo bang laglagon ang Sodoma o Gomora? Miyon ang Ginoo, dili ko laglagon. Og imong itugot, Ginoo, muhangyo pa gyud ko pananglit, Ginoo, kung kulang og 5, 45 lang ang maayo dito nga mga tao sa Sodoma o Gomora. Imo ba silang laglagon tanan? Apil ang maayo? Ingon na Ginoo, dili, no? Apan si Abraham murag naulaw na og maayo, tao lang siya, apan nakig-istorya, nakighangyo sa Ginoo, ningon pa gyud siya, unsa kaha kung 40? Dili gyapon. Unsa kaha kung 30? Dili nako laglagon.
Unsa kaha kun 20 na lang yun ang maayong mga tao nga naa sa Sodoma ug sa Gomora, dili nako laglagon, dili nako gunahon. Tanaw ra gud. Unya sa katapusan mingon Dios si Abraham, Lord, pasaylo mangayo ko last na lang gyud. Unsa kaha kun napulo na lang gyud ang atong makita nga maayo aning syudara, dili nako gunobon. O di na mga igsuon, mihunong na si Abraham. Ula gyud siya nagpadayon nga bisag 5 na lang ta Lord, bisag 2 na lang unta Lord, musugot pa gyud unta to ang Ginoo. Nganuman kay nagpakita ang Ginoo mga igsuon nga dili siya dali nga muhusga sa katawhan. Na dili, is slow to judge. Unya nagpakita pud ang Ginoo mga igsuon nga siya unahon niya pagtan-aw ang kaayo sa bisan pipila, no? Kay aduna pa possibility nga ang uban mahimo pud unyang maayo, no? So kini siya nga eksena mga igsuon sa Exodo 18, no? Nagpakita kini kun unsa di ay ka powerful ang prayer, especially when we plead for mercy, no? Powerful di ay kaayo ang pag-ampo, labi na kun mangayo kitag kaluoy, mangayo kitag kaluoy. Ug nagpakita usab ang Ginoo nga andam mohatag sa kaluoy. Ug sa ikaduhang pagbasa mga igsuon, naghisgot kini og bag-ong kinabuhi. Bag-ong kinabuhi nga giingon ni St. Paul ngadto sa mga taga-Kolosas, na bag-o inyong kinabuhi tungod kay namatay na kamo uban ni Kristo apan sa inyong pagbunyag, no, namatay umiuban kamo sa kamatayon ni Kristo, diya gilubong kamo sa inyong mga sala, apan sa dihang gibanhaw sa Ginoo si Kristo, nabanhaw usab kamo sa inyong mga sala, busa bag-o na ang inyong kinabuhi. New life in Christ because of baptism. Pagkanindot mga igsoon, new life, no? Bag-o nga kinabuhi, kalimtan ang atong mga sala, kalimtan ang atong mga pagkadaotan, ug karon magsugod kita sa unsa kanindot kaayo nga kinabuhi. Sa ebanghelyo mga igsoon, anaan na kita karon sa ebanghelyo ni San Lucas, no? Chapter 11, 1 to 13. Naghisgot kini og pag-ampo. Unya si Jesus gihangyo sa iyang mga tinun-an, Lord, tudloi kami unsaon pag-ampo. Og tuod man si Jesus ni tudlo kanila sa prayer kanang gitawag nato og the prayer of our Father, no? Ang amahan namo. Unsa may gipakita sa Ginoo na nimo ang prayer mga igsoon? Sa pag-ingon niya, inigampo ninyo, ingnan ninyo niini pag-ampo. Amahan namo nga anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian. Nga sa ato pa di mga igsuon, amahan namo, ato siyang amahan. Amahan sa tanang katawhan. Kung ang amahan nato ang Ginoo mga igsuon, ang ipasabot di nana managsuon kitang tanan diha ni Kristo. Og tungod kay managsuon man kitang tanan, dili unta kita magdaotay sa atong isig kaigsuon. Mao di untay but pasabot nana. Usa ang atong amahan, managsuon kitang tanan, busa magtinabangay kitang tanan. Dili kita magtinaotay, no? Mao di na siya ang amahan. Umabot ka namo ang imong ginharian, nga sa ato pa di mga igsuon, nga ang iyang ginharian ba mag-morain na siya ba, no? Makita na nato diri, matagamtaman na nato diri ang iyang ginharian. Ang iyang ginharian, unsang klaseng ginharian? Ginharian sa katarong, ginharian sa kamatuoran, ginharian sa gugma. Dili kini ginharian nga puno ka sa armament para sa gera. Dili. Busa kanang ginhariana moabot na unta mga igsuon.
ginharian sa gugma, ginharian sa katarong, ginharian sa pagkamatinud-anon. No? Pagkanindot. Kung naa ka na sa atong tagsa-tagsa ka panimalay, hala, pagkanindot sa atong kinabuhi. Nga kung ang atong tagsa-tagsa ka panimalay o atong komunidad o atong nasod manggaling, nagpuyo kini diha sa kalinaw, nagpuyo kini diha sa gugma, hala, pagkanindot sa ato ang kalibutan. Ang ginharian sa Dios ani agayod kanato. Gisumpayan kini mga igsuon og ihatag kanamo ang among pagkaon karong adlaw. Give us this day our daily bread. Nga ang giingon din sa Ginoo mga igsuon, dili unta nato hutdon ang atong kusog sa pagsigig pangita og pagkaon nga ang unta ang atong kinahanglanon kada raman sa usa ka adlaw, no? Dili unta kita magtrabaho hantod sa unsang oras sa gabi, unsang mga adlaw hantod Domingo tungod sa pagpangita og makaon. That is the general term, livelihood, no? Dili day unta tungod kay ang ato ra untang pangitaon, the food enough for us today. Kung inana nga tong buhaton, wa gyoy magutom mga igsoon, no? Forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Nga sa ato pa di ay pasaylo ako tungod kay nagpasaylo ako sa uban. Dili lang ka pasaylo ako Ginoo, pasaylo ako Ginoo. Apan dili ka kabalong mo pasaylo sa uban. Very simple kayang prayer, no? Pero lawom kay din na siya dot. Unya gipun-an pa yun niya, do not lead us into temptation. Kanang temptation, kanang tentasyon ba nga makadlaglag sa atong kalag? Ayaw unta Ginoo. Ayaw kami Ginoo itugyan sa mga tentasyon nga makalaglag sa among kalag, makadaot sa among pagpuyo, no? Makadaot sa among pagkatao ug labaw sa tanan, makadaot sa among pagkaanak sa Dios nga ang atong amahan ato sa langit, no? So mao na siya mga igsuon, simple kaayo nga mga prayer pero very powerful. Mauman gani kun mangumpisal ta mga igsuon, kasagaran nga to ang penitensya prayers. Our Father, Hail Mary. But when you pray it with your love, with sincere heart, hala makaingon ka, Lord, tinuod jud di ay nga ikaw akong Dios, no? Basta mga igsuon, pangayoon na to sa Ginoo ang atong mga pag-ampo ug atong mga kahilingan kay siya mohatag gayon. Nagingon manggod ang Ginoo mga igsuon, pangayo kay hatagan ikaw, tuktok kay ablihan ikaw, di ba? So kanang mga inspirations mga inana pagkanindot na mga igsuon. Busa ang tao nga dili kabalong mohatag, dili na igsuon. Dili ka na tingali matawag na tog anak sa Dios, no? Kay managsuon man ka ita. Ask and you shall receive, knock and you shall be open. Unsa pa ikatulo. Kana sila mga igsuon gipakita sa Ginoo nga ang Dios yun naghatag the opportunity para sa each one of us, no? Opportunity nga kadtong mahutdan hala pangayo, kadtong mawadan hala pangita. Pagkanindot nga na mga igsoon, busang pangayoon nato sa Dios nga makagagahom nga kintaon ta makat-on kita sa atong pag-ampo, makabalo kitang muampo nga atong pag-ampo dili lamang personal nga pag-ampo, kundi establishing a relationship to God. Kay true relationship with God, then ang atong pangayoon, ang atong iampo, ihatag kanato kun angayan kita sa atong gipangayo. Mao ka na mga igsuon nga ang tanan natong pag-ampo dunggon sa Ginoo. Daghan jung mo object ana, Father, sige na lagi kog nobina, sige kun wa man gihapon ko hatagi. Ang tanan natong pag-ampo dunggon sa Ginoo. Apan ang pagdungog sa Ginoo tulo ka klase.
unsa man inig pangayo nato hatagan ka kun ang imong gipangayo makaayo kanimo. Makaayo kanimo. Dili makapahimulag kanimo sa Dios. Apan kun ang imong gipangayo mga igsoon, dili angay kanimo ug makadaot kanimo sama pananglitan sa usa ka amahan nga gipangayo ag itlog unya hatagan ba nimo og tanga? Dili, no? So, dunay mga pangayoon nato nga dili hatag sa Dios. Tungod kay makadaot ka nato. Ug ang ikatulo nga tubag sa Dios atong pag-ampo, ingon siya, wait, paghuwat sa. Doon na kay gipangayo, tagai ko gwapo nga bana o asawa. Amen na Ginoo ay huwat sa. Tagai ko nindot nga trabaho, or hala, pabiyahian na ako dito sa laing nasod. Ingon na Ginoo, wait sa. Kay tingali niya, kung kanang imong gipangayo, makapadako na sa imong ulo, no? Ug unya malayo ka na sa Ginoo. Busa, knock, and it shall be opened unto you. Ask, and you shall receive. The Lord is very generous and very kind, but He is also just and merciful. Manindog palihog. Tanan, nagatuo ako sa Dios makagagahom sa tanan, Magbubuhat sa langit sa yuta. Ug kang Kristo yang anak tong Ginoo nato. Gipanamkon sa lalong sa Espiritu Santo. Anak Maria na Gisakit sakit sa sa sudo sudo ni ni Poncio Pilato, Gilansang sa krus na matayo bilubong. Mikunsad sa mga minatay. Sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Misa ka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Ama. makagagahom sa tanan, Gikan dito mabalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa mga pamitan sa mga santos, ug sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. mga igsoon, masaligon sa naghingapin nga gugma sa Dios alang kanato, ipadangat nato karon ngadto sa amahan ang atong mga panginahanglan ug ang mga panginahanglan sa atong kalibutan. Ug moingon kita, amahan dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang tanang Pangulo sa simbahan, padayong mangita sa magpanalangin sa kaalam ug paggiya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga inosenting biktima sa kagrabing kahadlok, sa kabangis ug sa gubat, maluwas ug makalingkawas pinaagi sa mga tao nga naghago alang sa kalinaw ug sa pagpinanggaong kamot sa Dios. Kansang gugma nga walay sukod, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang halawng masabtan sa katawhan, ang kabalaan tawhanon kinabuhi, sa ingon, tinguhaon sa tanang kasing-kasing ang pagsaulog ug pagpanalipod sa kinabuhi sa tao, sukad sa pagsamkon, hangtod sa natural nga kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga sila nga nagmamasakiton ug nanagantos ug sila nga walay pinuy-anan, makaila ug makasinati sa mahigugmaong pag-atiman ni Kristo alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ato mga minahal sa kinabuhi, nga nanaguna kanato, makadangat na sa langitnong puloy-anan nga giandam alang kanila,
Magampo kita sa Ginoo. Amahan tungga kami. Dios among amahan, sa among pagsaulog sa misteryo sa kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, itugot nga magpuyo siya dinhi kanamo ug kami diha kaniya, kay siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron nangako og ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagtagpagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kini mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magasantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Manaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo maoy imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon. Nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon og sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa usa ka awit sa pag-ingon. Santos ikaw, Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadala mo Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usam, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao,
aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuon. Aron pagandom sa kamatayon ug pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusad sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo nga among Santo Papa, ni Jose Palma nga among Arsobispo, ug sa tanang mga obispo ug mga pari ug relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaomon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug melayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita na to karon atong panaginig sunay, panagdait sa usag-usag. Peace be with you. Sa
Mga igsoon, kini mao si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ka ngay mo kalawat kanimo. Apan gipamulong Apan ipamulong mo lamang lamang nga mamaayo ako. ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak. Kining gasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Para sa atong mga igsuon, bendisyon para sa atong mga igsuon nga magtiayon. Magampo kita. Ang Dios nga mahigugmaon kanatong tanan, maghatag unta kaninyo sa inyong labing pinili nga mga panalangin ug magpuno sa inyong kinabuhi ug kalipay. Magiya unta siya kaninyo diha sa iyang mga dalan ug magdala kaninyo ngadto sa iyang mga himaya. Nga ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo, manalangin kaninyong tanan sa kanunay ug sa hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod para sa mga pahibalo. Announcement for July 27, 2025, Sunday. Ipahinumduman ng tanan sa atong Holy Hour karong Huwebes, Hulyo 31 sa alas 8 sa gabi dinhi sa simbahan. Sa alas 7 sa maong gabi sa dili pa magsugod ang Holy Hour adunay pagpangumpisal. Ipahinumduman usab ang Eucharistic Vigil and Communion of Reparation karong Biyernes, Agosto 1 sa alas 10 sa gabi hangtod sa Sabado, Agosto 2 sa kadlawon. Ang nagpahibalo, Timo Pastor sa Mabolo. Manindog palihog para sa bendisyon. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin ng Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadyo ang gugma o grasya ni Kristo.